Mayong buntag sa atong tanan. Good morning, GCAF. Ug karong adlaw atong gipasalamatan ang Ginoo tungod kay iya na putang gihatagan og panahon ug maanindot nga adlaw aron kita makasimba kauban sa atong pamilya, atong mga kaanakan, atong mga kaigsuonan sa pagtuo. And ako ang giimbitar, I invite you all to please stand with me as I read the Word of God. And I want us all to meditate as I read the Word of God from Psalms. Psalms 8. O Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth. You have set your glory above the heavens, out of the mouth of babies and infants. You have established strength because of your foes. You still the enemy and the avenger. When I look at the heavens, the work of your fingers, the moon and the stars, which you have set in place. What is man that you are mindful of him, and the Son of Man that you care for him? Allow me to pray for all of us. O Lord our God, it is with great joy, Lord, that you have allowed us again to live another day. And we want to thank you, Lord, for this privilege and for this opportunity that you have given us the freedom in spite of the threat of this COVID-19. We want to thank you, Lord, because you never stop giving us a reason to praise and worship your name. It is every day that you have renewed our strength. You have reminded us always that you are the source of our joy. And you alone could only satisfy the hunger and the thirst of our every soul. And today, dear Lord, as we are gathered as one family, we pray that you would minister to each of our hearts. We pray that you would touch the hurting hearts, the hearts that are broken. And I pray that you would satisfy our hunger and our thirst for more of you. And we want to thank you, Lord, because we know that you are our God who is in control. You are our God who is sovereign. And I pray that you would remind us always of how powerful, of how majestic and mighty the God that we are serving. And we want to thank you, Lord, for you have chosen us, for you have called us to be in your family. We want to praise and thank you. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we pray. Amen and amen. And right now, let us all stand together, clap our hands, and use our bodies as we worship our God through the songs that we will be singing.
mahimaya ka, mahimaya ka. Diyos, pagandaygon ka, O Diyos, pasalamatan ka, O Diyos, mahimaya ka, mahimaya ka. Diyos, pagandaygon ka, O Diyos, pasalamatan ka, O Diyos, mahimaya ka, mahimaya ka. Sukat pa sa sinugdanan, hangtod sa katapusan, ang ngalan mo lamang ang mapataas ng pagdaig o pagpasalamat. Diyos, ikaw lang ang mahimaya o ikalibay ko. Nahalalan ka, iniawit ko. Awit sa paghimaya, awit alang sa paghimaya, awit alang sa paghimaya kanimo. Tagan mo piling ang kinabuhi ko, bisan sa mga kalapasan, ipasaylo mo ko. Maluluy ka, may gumaon ka, walay sama kanimo. Ang kadaugan na angkon ko, bisan sa mga kapakyasan, iligon mo ako. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, tuburan ka sa grasya, matuod nga gugma. Tagan mo piling ang kinabuhi ko, bisan sa mga kalapasan, ipasaylo mo ko. Maluluyod ka, mahigupaon ka, walay sama kanimo. Ang kadaugan na angkon ko, bisan sa mga kapakyasan, iligon mo
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. Through many dangers, toils, and snares, I have already come. 'Twas grace that brought me safe thus far, and grace will lead me Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Mayong adlaw, mga kaigsunan. Salamat sa Dios kay kita gitagaan asad o laing higayon nga ato siyang masimba, mahimaya, pinaagi sa pagkanta sa iyahang mga lawiton o pagpaminaw sa iyahang pulong. Mag-ampo kita. Amahan nga labing gamahanan nga Dios, salamat kay imuhang pulong, imong giandam kanamo karong taknaa, aron amo ang makaon ug mapiskay ang among espirituhanong kinabuhi. Ginoo, tabangi kami nga madawat gayud namo ang imuhang kamatuoran uban ang kalipay kay kini gikan man kanimo. Tagaay kami og kaalam sa pagbuhat usab sa imuhang kabubuton. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Og amen. Nakataw ni aging Domingo ato ang na sabtan
nga si Jesus nagsulti siya og sambingay. No nga si Jesus nakighimamat or hinabi sa mga Parisiyo tungod kay gi-question man nila ang autoridad ni Jesus sa buhat o sa pagtudlo. O karon ato ang hisgutan ang ikatulo nga sambingay nga gisulti ni Jesus in response sa pag-question sa mga Parisiyo sa iyahang autoridad. Og diri atong masabtan no nga kining mga sambingay nga gisgutan ni Jesus nagpadaya gayud sa iyahang maayong balita nga kinahanglan gayud dawaton, kinahanglan gayud siya tuuhan. Now, atong teksto karon makita diri sa Mateo 22 versikulo 1 ngadto sa 14. Akong basahon. Migamit na usab si Jesus og mga sambingay sa iyang pakigsulti sa mga tao. Ang paghari sa Dios sama niini adunay usa ka hari nga naghikay usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang mga anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga patuon na sila sa kumbira apan may balibad ang mga dinapit. Busa, nagsugo siya laing mga sulugoon o gigna niya, sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka o ang mga pinatambok nga nati o nahikay na ang tanan. Pangani na kamo sa kumbira sa kasal. Apan, wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ug ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang patigayon. Ang uban usab mibira sa mga sulugoon ug gibunalan ug gipatay nila. Tungod nini nasuko pag-ayo ang hari ug gipadala niya ang iyang mga sundalo o gipamatay kadtong mga nagpatay sa iyang mga sulugoon o gisunog ang ilang syudad. O gitawag niya ang iyang mga sulugoon o gingnan, andam na ang akong kumbira sa kasal apan dili angay niini ang mga taong nga akong dinapit. Busa pangadto kamo sa kadalanan ug dapita sa kumbira ang tanan nga inyong matagbuan. Ug ang mga sulugon nangadto sa kadalanan ug gidala nila ang tanan nga ilang natagbuan. Maayo og dotan na puno sa mga tao ang kumbira. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og bisti nga angay sa kasal. Gipangutana siya sa hari, higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob sa bisti nga angay sa kasal. Apan wala makatingog ang tawo. Unya mingon ang hari sa iyang mga sulugon, gapusa ninyo ang iyang mga kamot ug tiil. Ilabay siya ngadto sa kangit-ngit gawas, sa gawas. Dito, maghilak siya o magkagot sa iyang mga ngipon. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pagingon. Daghan ang dinapit. Apan jutay ra ang gipili. Ang titulo sa ato ang mensahe karon mga kaigsunan, tubag sa tawag sa maayong balita. Now, atong nasabtan nga kining sambingay nagisgot o kining kumbira, no? Ang hari adunay kumbira nga gibuhat tungod kang iyang anak
kasluno na. Di ba? I believe kani siya nga hari, gusto niya nga daghan ang mga tao nga makasaksi sa maong dakong selebrasyon kasal sa iyahang prinsipe. Sa tuang culture, nindot nga ginatawag nga maka-appeal ni ining nga mga selebrasyon. Na-remember na ako ang panahon diin ako gikasal. Diba? Nangandam yun ko. Makarelate ko aning hari kay nag-ihaw siya o kining ginatawag nga mga hayop paron iandam sa iyahang mga bisita. Giandam, diba? Aron mahimong presentable ang tanan. Taas-taas ang akong pangandam adto, gatigaw kwarta, nang maligya o asa ang ibaligya, baka, guban pa, aron lang yun maplastar o nag-imbita. Pugkog mga tao nga mosaksi sa maong celebration. It's a wonderful celebration. Di ba? It's a privilege to be part of that celebration. No nga, ako, isip, usa ka groom nga makita nako ang ako ang pangasaw unon nga magbaklay o muna to dayon maganig mga saad o mga uban pa. It's a wonderful celebration. And I believe one way or another, di ba, you have been in the celebration. O ma-amaze ta, although usa na kagamay nga celebration, pero sa importante gipangandaman, o malipay ka nga daghag mga bisita o ni saksi sa dakong okasyon. How much more kini nga celebration? Ang celebrar is mao ang hari. Hari sa nasod. Gamhanan o kani nga sambingay nagisgot siya sa verse 2 ang paghari sa Dios sama ni nga adunay usa ka hari nga mihikay usa ka kumbira alang sa kasal sa iyang anak nga lalaki. Ug tungod kay gusto na niya no nga masaksihan, gusto niya masaksihan ang maong dakong selebrasyon. Matod pa sa verse 3, gisugo niya ang iya mga sulugon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga padtuo na sila sa kumbira. Now, kaning maong kumbira, kaning mga dinapit nga mutambong sa kumbira is gihatagan na sila daan og imbitasyon. Okay? Ahead of time. Apan, ang imbitasyon, walay date. Dili pareha sa tuwa nga magpa-reserve. Nga muna gina nga date, kung dili, na, mapaso. Pero kani wala pa'y date, basta importante, natagaan na og imbitasyon nga mutambong. O sa may purpose, aron katong na kadawat, makaandam, buhat sa ilahang buluhaton, aron pag-abot sa takna nga panahon nga ready na, andam na po sila. Di ba? Now karon ani atong masabtan nga gisugo niya ang iyang mga sulugon sa pagpahibalo. So therefore, kato nakadawat sa imbitasyon, karon kay andam na ang kumbira, ready na, so ang gibuhat sa hari yang gisugo iya mga sulugon aron pagpahibalo. Ngoy ready na ang kumbiraso, katong mga gipangibitahan gisa-isa og adto sa ilang balay aron pahibaluon nga ready na ang kumbira og adto na mo. Og ato ang isgutan nigson nga kani nga klase nga pagpahibalo dili ni siya murabi og kanang pagpahibalo lang nga busy mo, kung busy mo, okay ra. Dili na siya kanang sama sa ato ang imbitasyon sa kasal nga kung naay importante buhaton or nga pwede ra mo balibad. Timan ni monarchy ni siya, abot pa sabot kani pud nga pagpahibalo is a must. Meaning this is not just an invitation but a summon to those nga nakadawat sa
maong imbitasyon kinahanglan gayud moadto. Kinahanglan gayud ang ilang presensya dito kay kani sa usa ka sugo nga paadtuon sila sa kumbira. Now, unsa man ang ato ang ma-apply ini sa tuwang kinabuhi. Now, sama sa hari nga nagtawag siya sa iyang mga katawhan nga mahimong kabahin siyang kingharian. No? Mao na ang Ginoo. Og ang pagtawag mo kana ang ebanghelyo. No matod pa dara sa 2 Thessalonica 2:14, alang niini siya nagtawag kaninyo pinaagi sa among maayong balita aron kamo makabaton sa himaya sa atong Ginoo. Now, this parable gi-address ni Jesus Christ sa mga Hudiyo, mga Pharisees, nga sila ang una giimbitahan. Gisangyawan ni Jesus og ebanghelyo. Muman ang ginabuhat ni Jesus Christ for 3 years. He was preaching the gospel, preaching the kingdom of God for them to believe and to trust in Him. Di ba? And commanding them to repent, to believe. Pero ato ang nakita nga kini mga tawhana, mga Hudiyo, wala mituo. Wala misabmitar sa sugo sa paghinulsol o pagtuo kaniya. Now, kining sa Tesalonica giingon ni Pablo matud pa rin, alang nini siya nga nagtawag kaninyo. So therefore, kita nga mga sinugo ni Jesus sa pagsangyaw sa maayong balita or the gospel is not just an invitation, an offer, dili lang ni sa invitasyon or kanang offer, kundi ang gospel, usa ni sa ka-command nga gitawag sa Ginoo, pagtawag sa paghinulsol o pagtuo kang Hesus. Defying or ang pagdumili, ang pagsupak, pag-reject o pagsalikway sa maayong balita is dakong sayup, dakong insulto sa mata sa Dios. So kung gisalikway nila ang maayong balita, igsuon, wala sila nagsalikway sa tuwa. They rejected God. Agmuni ang gibuhat sa mga Hudiyo. Na unsa man ang prinsipyo nga ato ang matun-an diri, ang Dios magagamit sa iyang mga ulipon aron pagtawag sa mga tao pinaagi sa ebanghelyo aron mahimong kabahin sa iyang gingharian. So it's a privilege for us to call people to be part of God's kingdom through the gospel, commanding them to repent and believe, and they will be saved. Pero, atong tanawon sa response ni mga tawhana sa sambingay. Matod pa diri sa verse 3b, apan may balibad ang mga dinapit. May balibad. So gisugo sila, no, nga padtuon, ready na, pero ni balibad, ni refuse, wala sila mituman, wala sila misabmitar sa sugo sa hari, sa command, sa king, sa authority, sa king to be there. And in the first place, it's a privilege dapat nga makatambong niya ng maong kumbira. Pero may balibad sila, wala sila i-appeal sa kining ginatawag nga maong okasyon. No, kanang word nga may balibad. Ang but pasabot ana, no? No desire, no delight, no pleasure. Walay tinguha, wala gyud amor sa ilahang ang imbitasyon, ang maong okasyon. May balibad. Sa ilahang pagbalibad sila misupak. Wala mo sabmitar sa kabubuton sa hari.
Now, kaning ilahang pagbalibad, nakita nato no nga ang kondisyon gayud sa ilahang espirituhanong kinabuhi ba. Kani manggod pod nga sambinga is nagrelate po ni siya sa tinuod gayud nga sitwasyon sa kasing-kasing sa tao. Nga naman nga misipag unsa kanindot ning maayong balita. Unsa pa ni kanindot ang grasya sa Dios. Imagine ang mayong balita naghatag sa tao og paglaom nga siya mahimong kabahin sa iyang gingarian, mapasaylo iyang sala. Mahilikay sa kapungot sa Dios. O gitagaag pribilehiyo mahimong kabahin sa pamilya sa Dios, pero taliwala sa unsa ka maayo ang mayong balita. Nga naman nga ang tao wala gyapoy amor, wala gyapoy appeal sila ang mayong balita. Nga naman wa man sila delight, wala sila desire for such good news. Kani nagpakita sa tinuod gayud nga kahimtang sa kasing-kasing. Sa Efeso 2:1-2, kaniadto kamo patay tungod sa inyong mga kalapasan ug mga kasalanan. Kaniadto kamo nagkinabuhi sumala sa pamaagi nining kalibutana, sumala sa kagamhanan sa kalangitan sa espiritu nga karon mao naglihok diya sa mga tao nga masupilon. Why did they fight the gospel? It is because they are dead to sin. Patay sila sa espiritu tungod sa kalapasan. And mo po na tinuod no ang kahimtang sa tao gyud. We are dead in our sin. O narato makita nga ang tinuod gayud nga kahimtang sa tao nga ang ato ang tinguha alang lang gyud sa ato ang kagalingon nga kaayuhan o kita na in love gayud diri sa kalibutan o ang ato ang will, ang atong kabubuton nagapos sa sala o muna nga ang maayong balita na himong walay appeal sa tuwa. That's before. But the unregenerate person cannot understand. Doesn't have a desire for such wonderful news. Ato na masgutan pa yung totoo. Sa Mateo 22, matod pa rin sa verse 4, busa nagsugo siya glaing mga sulugon. Imagine ni mo ni nga hari, no? May balibad ang mga giimbita. Og nakita nato diri nga wala siya ni give up dayon. Nagsugo siya glaing mga sunod second batch sa mga sulugoon. Tingali ninyo siya nga lang ano magito sila nitambong basin wala sila kadasayod unsay akong giandam. Basing wala sila nasayod unsay gid ako ang preparation. Sige, mas detalyahon ako. Nga aron gid sila makaadto. Okay, ingon pa gid diri sulti ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira, giihaw ko na ang ako mga baka o mga pinatambok na natin, nahikay na ang tanan, panganin na kamo sa kumbira. Sumuni ang gisulti sa mga sulugoon. Nung second batch nga katong mga dinapit, adto na mo ready na ang tanan. Nahikay na. Ang inyo na lang buhaton is to go, submit to the king, and join the kanang feast. Nahadad to tanan ang inyong gikinahanglan. Pagkaon, unsa man, i-provide sa king ano man. Nahikay na ang tanan. Okay na. Ayaw na mo kabalaka, kagiandam na ang tanan. Unsa pa mga gidaay ang inyong kinahanglan. Nahikay na ang tanan. This speaks of the gospel. Again, the gospel is complete. The gospel has been fulfilled by Christ. He lived a perfect life. He obeyed all the commandments of God. He offered his life. He died. He was resurrected. The gospel is complete.
It's a free gift. Okay na, andam na. All you need is to believe, submit to the will of God. Muna na siya. Wala na kay ang ngay pangbuhaton kundi to believe and to repent of your sin. Nahikay na ang tanan. Adto na. Welcome na mo sa gingarian sa Ginoo kay andam na niya ang tanan. Diba? Usaba na ka nindot no nga klase nga mayong balita nga mobalibad pa jud ka ana. But sad to say sa verse 5, apan wala magtagad ang mga dinapit. Gisnaban nila ang king. Wala sila nagbali-bali sa king. Taliwala sa pasensya nga gipakita sa king, gibalibad sila. Ang ikaduha nga klase nga pag-command, wala gyapon nila tagda ang hari. This is an act of rebellion. An act of sa mani nga klase nga kasing-kasing ni. Katig-a ba? Kagahi ba? Wala sila magtagad sa mga dinapit. Kung sa mga ilang gibuhat, nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto siyang uma, ang usa sa iyang patigayon. Taliwala sa preparation sa king, sa effort sa king, sa giandam sa king. Taliwala sa pasensya sa king nga gipakita sila. Wala gyapon nila bali-baliha. Usa ilang gibuhat ni adto sa ilang uma og nag business as usual. Ngayon nato makita nga ang ilahang gugma sa hari wala gid diha. Ang ilahang affection sa hari. To be there is to support, to see and witness the festivity. Pero nakita nato diri ang ilahang attitude is not for the king. Their love is for themselves and in this world. Mas giuna nila ang kalibutan. Mas gihigugma nila ang unsay naa karon kaysa sa unsay gi-offer sa hari. They are not willing to let go. Di nila isalikway ni mga butanga ang ilang gihold sa ilahang ginatawag dari nakabutang ang ilang paglaom, ang ilang security, sa ilang work, sa ilang business. And they are not willing to let go and go towards unsay gi-offer sa hari sila. Ang ilang kasing-kasing tig-a. Now, mga kaigsonan, nakita na to diri, unsa gayud ang kahimtang sa kasing-kasing sa tao. Ang tao nga wala na regenerate or wala na usab ang iyang kasing-kasing, ang maayong balita, matud pa dahil sa 1 Corinthians 1:18, ang mensahe sa cross binuang alang sa mga nagkalaglag. Panalang ka nato mga nangaluwas kini ang gahom sa Dios. So kasing-kasing sa mga tao nga wala na usab sa Dios, wala na regenerate. Ang mensahe sa cross binuang alang kanila. Dili nila makita usa ni ka precious, dili nila makita nga muni ang pearl of great price, dili nila makita that this is more precious than the things that they have in life. Because their heart is the heart of stone. Muna na giingon ni William Shedd, na usa ni siya ka theologian, I quote mo niyang ingon, total depravity means the entire absence of holiness, not the highest intensity of sin. A total depraved man is not as bad as he can be, but he has no holiness. There is no supreme love for God.
So ang tao nga wala mo respond sa pulong sa Ginoo, it is because their heart is cold towards God. They are blind and they have no affection towards God. Therefore, they stay sa ining kalibutan and they don't have, wala sila nagtinguha sa Ginoo. Total depravity. Now, ang pagdumili sa pagsamitar sa tawag sa maayong balita, nagpamatuod sa nagpasulabing kadautan sa kasing-kasing sa tao. The good news is so good nga lisod, talikdan, pero people nga naay nagpasulabi kadautan, tig-ag kasing-kasing is not appealing to them. Because they do not have love for God. Now, in verse 22, usama ilang gibuhat sa verse 6, ang uban usab bibira sa mga sulugon, gibunalan o gipatay nila. Verse 7, tungod nini nasuko pag-ayo ang hari, gipadala niya ang iyang mga sundalo, gipamatay ang mga nagpatay siya mga sulugon, gisunog ang ilang mga syudad. Nakita na to diri nga katong mga nagdumili sa maayong balita, to ni-refuse to accept and submit sa command sa hari. Katong nagpabilin sa ilahang kogolingon nga kagustuhan, maka-experience gayod o hukom sa Dios. Matod pa diri sa 2 Thessalonica 1:7 and 8, ang Ginoong Hesus inigpadayag na gikan sa langit uban sa iyang gamhanan nga mga anghel diha sa nagdilaab nga kalayo, siya magpahamtang og panimalos bato kanila nga wala mo ila sa Dios o kanila nga wala magtuman sa maayong balita. Judgment will come. For those who refuse to accept and submit to the good news. Ang pagsupak sa tawag sa maayong balita, makatagamtam sa kapungot sa Dios. Pero kita magsubo, kay daghan gayud ang wala mo dawat. Kita nga nagsangyaw, kita pa'y dautan. Kita nga nagbuhat sa kabuton sa Dios, kita pa'y lutuson. But nevertheless, ang ilang gilutos, ang ilang yung lapastangan is maogyod ang Ginoo. Sila gayud ang nagrebuilde sa Dios. O ang Ginoo adunay hukom alang kanila. Makatagamtam sa kapungot sa Dios. But we keep on preaching the good news. Wali taigsoon, padayon. Because this is the only way for them to be saved. The gospel of the Lord Jesus Christ. Now, padayon ta. Sa verse 8, unya gitawag niya ang mga sulugonong ginan, andam na ang akong kumbira sa kasal. Apan, dili angay. Nini ang mga tao nga akong gidapit. So, nakita na to diri nga katong mga dinapit nga wala mo sabitar sa sugo sa hari sa pag-adto sa kumbira, ato ang nasabtan nga tungod kay sila nibalibad, ni-refuse sa maong nindot nga balita, dili sila angay sa maong kumbira. Dili sila para dadto. They're not deserving, not comparable, or not suitable for this wonderful occasion. Wala sila nahimong dili angayan tungod kay sila unsa ba nga klaseng nga tao. Nahimo silang dili angayan kay wala sila ni-respond sa maong maayong balita. Di ba? Masahay mo ba ni ang gina-comfort pa sa uban bitaw kana bitong naay nang ulitaw sa maong binuhat nga babae unya taliwala sa imong mga effort
taliwala sa imong mga diskarte diya, advices. Unya, ang babae miingon, di ko nimo, wala dawata sa babae ang imong gi-offer nga gugma. Then ana dayon ang imong mga barkada, Brad, kalma lang, daghan pang gagasayal diha. Dili gina siya para nimo. Dili siya worthy para si mabutan ra kay ka, Brad. Dili na siya worthy para sa imuha. Now, ato nakita diri no nga ang mga tao nga nibalibad na himong walay angay sa gingirian sa Dios. Naanay opportunity to be there but they refuse. Ang makanunayong pagbalibad o pagsupak sa tawag sa mayong balita, nagpamatud sa iyang dili pagkaangayan sa gingirian sa Dios. People, gitawag sa Dios nga may mong kabahin sa gingirian, pinagi sa mayong balita. Ang ilang pagbalibad, ang ilang pagsupak, pagdili, pagsubmitar sa mayong balita, maoy nagpamatod niya sila, dili angayan sa gingarian sa Dios. Unsa may sugo sa hari? Sa verse 9. Pusa pangadto kamo sa kadalanan og dapita sa kumbira ang tanan ninyong matagbuan. Verse 10, ang mga sulugon ng atos kadalanan, gidala nila ang tanan ng ilang matagbuan og maayo o dautan na puno og mga tao ang kumbira. So, tanan nila matagbuan, maayo og dautan. So, sa may point ini. Meaning, invite many as you can. Sulti sila nga sila invited. Kani mga tao, dili ba ini sila, maugid ang original nga gi-invite. But, nara sila sa Dublin, mga tao nga, sa may makita nimo sa kadalanan, tingali kani sila mga tawanan, mga tax collector, mga prostitute, mga sugarol. Muna nagisgot na rin mga napoy mga dautan, mga kriminal. Napoy mga maayo, meaning dili po kayo inana kadautan, mga wala nga mga citizen nga ordinary lang, mga naradas kilid-kilid, batingalin nanay nga nagpalit og isda sa merkado, ay kargador sa pier. Tanan niyo matagbuan ibitaha. Kaya rin na akong kumbira. Gusto ko nga mapuno ni. Giadtuan sa mga sulugon. Una nilang makita, yusultian, invited mo. Napuno sa mga tao ang kumbira. O sa mga matunan diri. Kadto lang midawat ug misabmitar sa tawag sa maayong balita adunay dapit sa gingarian sa Ginoo. Kadto lang misabmitar sa kabuton sa Dios, sa pagtuo kang Hesus, sa pagbiya sa sala o pag-embrace nining maayong balita, makadawat, makabaton og dapit sa gingarian sa Dios. Salvation is by faith and by faith in Christ alone. Submitting to His Lordship, to His will. Sa verse 11, unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulubog bisti nga angay sa kasal. So imagine yun na ready na ang mga tao. Yes, they're enjoying, celebrating the love no sa prince o sa iyahang wife. And ang hari na kanuna nga, iyang pangtanawon ang mga dinapit. Siyang paglibot-libot. Yes, okay. Pero nasa'y nakita o sa katao nga wala magsulubog bisti angay sa kasal. So, atong panahon na sa ancient time, nagiday clothing nga angay sa kasal. Kung wala kay bisti nga angay sa kasal, ang hari mag-provide. Pero ani nga time na tao, na isa ka tao nga
Naadto pero wala nagsulob sa maong biste og napansin siya sa hari. Okay? O gignan siya, higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi sa nga wala ka man magsulob maog bisting angay sa kasal. Apan wala mitingog ang maong tao. Natameme ang maong tao, gipangutana. Di ba nag-provide man ko og sinina para unta nini nga maong selebrasyon? Apan nganong wala ka man magsulob. Nganong wala man nimo gihukas ang imong daan nga sanina o gisulob niya akong sanina nga gi-provide para sa inyo para himo mong angayan na mauning selebrasyon. Anong wala man ka mo submitar niini? Wala makatingog ang tao. Kung sa ingon sa hari, kung mingon ang hari sa iyang mga sulugon, gapusan ninyo ang iyang mga kamot o tiil. O ilabay siya ngadto sa kangit-ngit sa gawas, dito maghilak siya o magkagot sa iyang mga ngipon. Nakita na ito na rin kung imog yung tanaw lang, harsh bagay sa hari. Nganong mang iyang gigapos, kanang ipapahawaan man niya nga, nagkaon naman ito na do. Now, nakita na ito dahil because that person, again, nakita na ito nga in submission. Wala misabmitar. Wala mupahiuyon sa kagustuhan sa hari. Kung nakita po na ito dahil nga parable, nung naay biste nga angay sa kasal. O kaning biste ani, nagrepresente siya matod pa dara sa Isaiah 61 verse 10, ako maglipay pag-ayo diha sa Ginoo, ang akong kalagbag malipayon diha sa akong Dios. Kay ako gibistiyan niya sa mga bisti sa kaluwasan o gipasuluban niya o kupo sa pagkamatarong. So nato nakita diri si Isaiah nag-rejoice, nagpasalamat sa Ginoo tungod kay gitagaan sa bisti no sa kaluwasan. O gisuluban sa kupo sa pagkamatarong. So kaning bisti sa kaluwasan gikan sa Dios nga gisulob kaniya. Kay kaning previous nga sinina or bisti dili angayan kay kani hugaw nga trapo sa iyang atubangan. Dili ni siya madawat sa Ginoo. Ngay usa ka memes no nga ingon dere naibata nga isulti sa usa ka tawo siya nga, you mean God won't accept my best? No son, He only accepts Christ. So you're gonna have to repent and trusting your works. Trust in the righteousness of Christ alone for your salvation. Our best works, tanan mga best nato sa tuwang kinabuhi, are not enough. Filthy rags. By trusting Christ alone for our salvation, we must remove that and embrace usay gi-provide sa Ginoo. Kay ang righteousness nga madawat sa Ginoo is the righteousness of Christ. So this righteousness dili gikan sa imuha, this is from God. Yang gipasinina sa imuha, gipasulob aron ka mahimong angayan sa iyang atubangan. And that is imputed righteousness. Munang nahitabo when you believe in Christ, no? He suffered sa cross, nga katong cross dili lang aron mapasaylo ang atong sala. It is also God imputes righteousness in us so that God will accept us as His own. Pero kanipod nung klase nga pagkamatarong nga the imputed righteousness, kinahanglan makita po ni siya, manifest ni siya sa gawas. Na binuhatan sa pagkamatarong. Hebrews 12:14, paningkamutin ninyo ang pakigdait sa tanang tao o pagkinabuhi nga balaan kay gawas niini, walay makakita sa Ginoo. Those who have been imputed nga righteousness of Christ, silang life,
na manifestation of that righteousness because makita silang kinabuhi ang buhat sa pagkamatarong. Kay kung walay pagkabalaan, walay makakita sa Dios na ay fruit of righteousness, works of righteousness na makita sa tao nga gimatarong na sa Dios. Kaya kung walay kausaban sa kinabuhi, kung walay bunga, nagpamatuod nga wala giday sa kadawat sa pagkamatarong sa Dios sa iyang kinabuhi. This kind of righteousness is both, dili ni siya kanang mabulag, usa gini siya. And God knows kinsa ra gyud ang iya. God knows. Kadto lang nagsulob sa pagkamatarong sa Dios diha ni Hesus mo'y nasakop sa gingarian sa Dios. Sa verse 14, itapos ni Hesus ang sambingay sa pagingon, kay daghan ang gidapit apan jutay ra ang gipili. Nakita na to diri daghan sa gipang-invite, di balibad, di salikway, aron mahimong kabahin sa maong kumbira. Pero kadto lang ni respond, ni submitar sa iyang kabubuton, mauray gipili. So kaniyang makita, dili man to pagpili sa Ginoo, pagpili man to nila nga niadto sila. Igsoon. Klaro kayo, daghan ang gidapit apan jutay ra ang gipili. So kato mga tao nga niadto dadto, mura gid pud ang gipili. So nakita nato diri no nga naay ginatawag nga God sovereignty nga nag-work sa kasing-kasing sa tao. Matod pa din ni Charles Spurgeon, I believe the doctrine of election because I am quite sure that if God had chosen me, I should never have chosen Him. And I am sure that He chose me before I was born, or else He never would have chosen me afterwards. So nakita na to diri, nga mga tao nga nitambong sa kasal, mao ang gipili, nagpakita nga kita sa atong pagtuo sa mayong balita, sa atong pagsubmitar diha sa kabuton sa Dios, pagtuo kang Hesus aron kita maluwas, aron mahimong kabahin siyang gingarian. Yes, you choose, pero God has chosen you first. Ang Ginoo nagpili kanimo first, dili ikaw mo'y nagpili sa Ginoo po siya, nagpili kanimo. Kaya kung wala tagipili sa Dios first, dili ginato siya pilion because makita nato sa unahan nga atong gitun-an, because our heart is a heart of stone. Kinahanglan sa usabon sa Dios ang atong kasing-kasing for us to have affection towards Him, for us to choose Him. Na atong masabtan diri, no nga, sa tuang fallen condition, we will not choose God. In our fallen condition, we will not submit to the call of the gospel. We will not put our trust in Christ. Unsa may diferensya sa mga tao nga giimbita before o kani mga tao nga ni-respond? Mas butan ba ning ni-respond or bas dautan ba tong giimbita? Kay ingon ang pulong sa Ginoo, all have sinned, tanan patay sa sala. Pero nga naman nga naay ni-respond. It's because bas kay sila made a right choice, katong uban wala na ka-make of right choice. Ikaw, pangutan ka, nganong nituo man ka sa mayong balita, nganong nagpailalo man ka kang Hesus, o katong tao nga parehas nga nakadungog sa mayong balita, nganong wala man siya ni submitar, unsa may diferensya anang duha? Mas maayo ba ka kaysa kaniya? Mas ganang ginatawag nga mas nakapili ba kag sakto kaysa kaniya? Mas usara gid ang tubag ana kay mga kaigsunan. You chose God. You put your trust in God because God has transformed our hearts.
He regenerates our hearts. He puts faith in us, the saving faith, and we trust Christ. So the faith that you use or the imong gihatag kang Kristo is the faith that comes from God. So, in the long run, salvation is all for God. It's all the working of God. Ug wala gyud masin 1% alang sa imo. Because kung mingon ka nga, na ako, naluwas ko because I choose God, na ay ka ng ay diha, matatag 1% mo na ang imong makahatag og boss sa imo kay, ana, manggod sila kay wakapili, may pako, nakapilik sakto, gipili manggod nila. No. It is because God has chosen you first. That's why we responded to the gospel. Sa naton ano to diri? Ang pagsamitar sa tawag sa mayong balita, nagpadayag nga ang Ginoo mas labaw sa pagpili sa tao. You choose God, you submit to the gospel because God has chosen you first and He regenerates your heart to put your trust in Him, in Christ alone. Therefore, salvation from the beginning is God alone, even from justification, sanctification, glorification, election, it's all about God. Wala gay atua ani. Zero ang atua. It's all about God. Muna ang ginatawag, my friend, amazing grace. Unsa may atong matun-an ini nga wali. Sa may pinakaunod gid ani, mo ni siya ang maayong balita tawag sa Dios sa katawhan nga mahimong kabahin sa iyang kaharian. Ang musupak silutan, ang musabmitar luwason. Ikaw nga ni submitar nakabaton og kaluwasan diha kang Hesus, pasalamati ang Ginoo. Thank Him. Praise Him. Rejoice in your salvation mo na nga bisan pa kung sa'y may tabo sa kalibutan, nag-COVID ba na diha, crisis, whatever it is, we still rejoice because God has given us salvation. Manaingon, the joy of our salvation. No matter what happens, we belong to God. And we have responsibility to preach the gospel continuously because God wants His people to be saved. Let us pray. Lord, we thank you. Nining pulong imong gihatag kanamo karon. Kanimo anungog himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Hello, friends, brothers, and sisters. Thank the Lord that I am with you today. Let me read to you a passage in Genesis chapter 14. This passage has significantly helped me in the way I view giving and in the area of generosity. Let me start in verse 18. And Melchizedek, king of Salem, brought out bread and wine. Now he was a priest of God Most High. He blessed him and said, Blessed be Abram of God Most High, possessor of heaven and earth. And blessed be God Most High, who has delivered your enemies into your hand. He, Abram, gave him a tenth of all. Just to give you a little background of this, it was a time where there is a lot of wars that is going on around, and Lot was one of the casualties of this war, in which he was kidnapped by some of the kings who were at war during this time. And Abraham, together with his servants, went out to rescue Lot from captivity, and we see here that he was victorious in doing all of this. As Abraham with his victorious bunch of servants went home together with Lot,
he met this very interesting character, which was also mentioned in the book of Hebrews. His name is Melchizedek. He is a king of Salem, and at the same time, he was a priest of God Most High, a king and a priest, in which as Melchizedek and Abram was meeting each other, they started to have this worship event that is going on in celebration of the victory that Abraham had from these captors of Lot. And as a result of this worship, the Melchizedek, God Most High, the priest of God Most High, blessed Abraham through these words: "Blessed be Abraham of God Most High, possessor of heaven and earth, and blessed be God Most High, who has delivered your enemies into your hand." And probably as a result of being blessed by the worship that they had, Abraham responded by giving a tenth or a tithe to Melchizedek, the priest and the king of God Most High. Now we see here that this event came way before the law of Moses came out, which tells us that in this time, giving a tenth is not yet a prescription of how to give and what to give, but instead, out of the heart that is worshiping the Most High God genuinely, Abraham responded by giving a tenth of all the spoils that he had from the war or from rescuing Lot. This tells us that a response when it comes to genuine worship, there is a response of generosity in giving out to people or to God or to, for this sake, for this story, to Melchizedek, the king and the priest. Now let me challenge to you, my challenge to you today, brothers and sisters, is this. Also part of this reading that we had was these words of Abraham that says in verse 22, Abraham said to King of Sodom, "I have sworn to the Lord God Most High, possessor of heaven and earth, that I will not take a thread of sandal, a thong, or anything that is yours, for fear you would say, I have made Abram rich." Now, one of the purpose of why we give as a response to worship, give in generosity, is not to make ourselves the focus in giving, or not for self-glorification, but it is always for God to be glorified. It is always for God glorification. Let me challenge to you two things, brothers and sisters, today. First, if you have been genuinely worshiping the Lord here in GCAF, our local church, or if you have come for the first time and is worshiping the Lord genuinely together with us today, let me challenge you to give in two ways. Number one, to give to people around you, those who really needs your help, and there are a lot of them around you, but not for the sake of glorifying yourself, but for the sake of glorifying God, to make God known to the people around you as a response of true worship, a generous heart that will give to the people around us. The second thing is that you give to the church, to GCAF. Now, GCAF exists to glorify God by making Christ-transformed communities, Christ-transformed individuals that form communities. This, for the purpose of this really is to glorify the Lord by the individual lives that we have, that God has transformed through the gospel. Now, this has been our mission, and we want everybody to know this, which is why in your giving to GCAF, you are giving for the glory of God, not for the glorification of self or for the glorification of GCAF. I hope that you are blessed by our worship today, and you would respond in giving generously
for the glory of God. Let us bow down our heads and let us pray. We thank you, Lord, for the wonderful worship that we just had today. Thank you for the singing of songs. Thank you for the words of wisdom that comes from the Bible. And thank you, Lord, for we know that there are believers out there, our brothers and sisters in the Lord, who are worshiping with us. It may not be in a physical sense, but in a spiritual sense. We are one, united in worshiping you today. I pray, Father, that your words will penetrate through the hearts of your people, and your people will bring glory to you by living out lives obedient to the gospel and obedient to the cause of the Lord Jesus Christ. I pray, Father, that as we also generously give in response to your to this genuine worship that we just had, I pray that you all the more be glorified in our lives. And through this giving, may the people see who you are, King of Kings and Lord of Lords. We praise you and we thank you. And as we end this worship gathering, I pray that we will continue on becoming salt and light for the world to see and glorify our Father in heaven. And now, the love of the Father, the grace and the mercy of His Son, our Lord and Savior, Jesus Christ, the fellowship and the anointing of the Holy Spirit be with us all, be upon us all, now and forevermore. Amen and amen. God bless, brothers and sisters.